Handumanan so sa ka. Mayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Cherry. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Almost Over You. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Magaling ko sa kababay gata ka Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Cherry. Ha? Mukuha gaglayan katabang? O lagi. Kikinahanglan kayo no to dinis bahay good. Ila nakakatabang mo kalit naghawa din eh. Ikaw gud. Basta siguro alang nga ang imong kwaon kay dili manghilabot sa itong mga butang din eh. Salamat sa imong pagdawat na ako, ha? Way sa pa yan, uy. Gusto sa ko makatabang sa imong pagtuon. Ayaw ka bala ka, ti. Di nakahatagan og labat sa o. Salamat, Day. Te, nakaluto na ko sa inyong pamahaw. Naplansasad na ako ang imong uniform of kang kuya. Maayo hinuon. Dali, dungan na lang na mo kaon din eh. Mintras tanto nga, natog pa ang mga bata. Taw-taod lang ko, te. Sa'yo pa man sa kaayo. Ayaw pag sa Cherry. Sa'yo pa bidaw kayo para ipamahorong oras. Nala, sige. Away lang o natalik dito, Kaw. Ako ni bahala din eh. Salamat, te. Murag, nagluspad man si M.M. John Rex. Nakabantay ka? Oo, waman. Una-una na tingnan namin mo eh. Sige na, kaon na diya. Te, sorry kaayo ha, pero napahawa na ko. Ha? Nga naman, doon na kay problema? Kuan, te. Nakita na nako siya nga nang hilabot sa tong personal nga butang. Kuya John Rex. Tinuod ba, M.M.? Di ba niingon ko nimo? Nga kung naagay kuhaon nga katabang, kanang kasaligan og dili hilabtanon? John Rex? Sorry, te, pero mapahawa na ko din eh. M.M. Ay, saon man ni, uy. Hangtod rin mo di ko makakita kapuli ni M.M. Pila naman ikakatabang tining manghawa, uy. Huwag magi magtugay. Saon man ako kung trabaho, ay ni. Tawagan ako kung amigang payot, bi. Basi na siya ika-recommend. Hala no? Huway! Mura yun na rason nga nagkikita ka na ako. Aron mangutana ko naabag ko'y ika-recommend ni mong katabang, ha? O, lagi. Ikaw ba amoy daghang connections? Ulo, uy. Di ba bago raman mo nga nagkuha katabang? Ni pahawa man day, uy. Ha? Uy, ano ko taon? Nasakpan man ni John Rex nga nang hilabot. Uy, oo ba? Nala sige, mangita ko. O sa may preference ni mo? Gusto kong batanon nga babae. Kanang nag-eskwela ba ron? Aron basad nga matabangan sa nako sa ilang pagtuon. Nala sige. Mangutana ko sa akong mga kaila, ha? Siri Lord. Unsay pangani mo, day? O pila edad ni mo? Lorna, te. 17 na akong edad og taga-isla ko, te. Uy, mao ba? Mauding daot kay ka? Um, Ay, kabala ka. Dinhina mo, dili gyud ka pagutman. Kung unsay kanon na mo, mo'y makaon ni mo, ha? Salamat, te.
Pareya buyag, kugihan bataa og lambing. Maluoy gani ko kay pretigyong ni Wanga, uy. Uy, mau ba? Alam no? Luoy tingali nagkahintang dito. Ay, magampo lang kung magdugay na diha sa inyo. May talagi day, uy. Salamat ha. O say kasulti mo sa tong bagong katabang ron. Okay naman. Wa ra kay nabantayan? Wala naman, day. Buto na ba ta? Mao ba? Maayo hinuon. Mao sabi tayo ako nabantayan niya. Gani, lambing sa siya din ako. Maayon tag magdugay na gyud siya nato, no? Mayon ta. Amaw magkakuya, uy. Lingawan ninyo, God. Na, si kuya ti ay bugal-bugalon kayo. Nga naman? Kay kanto ko ng pagbag-o pa na akong abot, wangkig ko no kaayo ko. Karon kay nigwapa na kuno ko kay naunod-unuran naman ko. Mao ba? Tinuod man sad. Thank you kaayo ninyo ti ha. Tungod man sad gud ninyo kay nabati na ko nga dili ko lahi ninyo. Basta magtarong ka lang. Tarongon ka sad gyud namo. Thank you te. Ay sige na ti kaon na. Sige. Ang mga bata, wa pa nang naog? Nakakaon na si CJ te. Si Inigo maiwa pa. Ha? Nga naman? Ma, pasadi lang nako. Nak, noon sa man ka. Pila na ko kaadlaw nakabantay nimo. Mura kag naigili ka yan, naki problema? Wa, may. Hibaw kong naa. Sulti ko tinuod. Ma, Ngano? si Papa ug si Ate Lorna, Ngano? nakita na ko sila, ma. Kadaghan na. Sa kwarto ni Ate Lorna. Unsa? Unsa ba ka? Kahit magpadag ba? Tinuod ba? Doon na may relasyon ni Lorna nga atong katabang? Nabuwang na. Ay patagag panangil, oy! Lorna! Lorna! Wala si Ate Lorna sa iyang kwarto, ma. Wala sa kanyang mga gamit. Hayop ka, John Rex! This is City News ni Patoy ka! Chere, unsa ba? Ay, good ko butang-butang eh. Nakita ka pa. Kamunduha si Ate Lorna. Itugang yun eh ka, ha? Sa ato pa tinuod ka di ay! Ha? Hayop! Baboy mo! Labi na ka! Gusto na! Hayop ka! Gusto na! Ay, kupon na, ha? Kung di ka gustong mamatay! John Rex! Pagyapon mo ulit si Papa, ma. Wa paghihapon na ka. Sorry, ma. Sagid na ako. Kung mapan ako, misulti ni mo, dili unta mo mag-away ni Papa. Nak, nakayo pagsultian na. Wa kay sa, ha? Ulion paghatang Papa, ma. Ini ko. Nastress ko. Ngano? Naglagot man ko. Sidang gichika ka na ako nga na-affair mo ba na o ang batan-o ninyong katabang. Gaway mo gito na ako katong akong kailang nag-recommend ato niya. Unya, ni unsa man siya? Laliman ka. Niingon siya na ako nga biniyag nag-usab na itong bataa. Kayang style ay atong katabang ninyo, magbaligya dito sa iyang unod. Nana dito'y kuan. Kuan baka na bang naana na dito ba mangway kahadlok. Unsa? Malutit. Huwag niya pagod ay, na? Tanawa rin picture, oh. Tanawa, oh. Imong ban na, ug ang inyong katabang, sweet kaayo sa bangka, oh. Ay! Huwag nga nuhuna nga naa sila gigubang nga pamilya.
Mao ning wala miuli nimo kay ni kuyog na din sa babae dito silang isla. Mga hayop sila. Gabaan po ta sila silang kipuhat na ako. Tungod sa akong kalagot nila, akong gipost sa Facebook na ng ebidensya nga nakuha na ako bahin nila. Ug wa ko magdahom, nga dili lang day kausa kini gibuhat sa kumbana, kung dili makadagang higayon na. Ni-reach out na ko uban namong katabang nga mga batanong babae sa una, nga nisulti sa experience nila sa pagbaboy sa kumbana nila. Naiuban ni ingon nga nabugos sa kumbana nga hilabtan sila og bayran. Unya ang uban, nakasuway gud og gihikap sila sa kumbana. Hinungdan nga namahawa sila. Grabe kaluog ang amahan sa akong mga anak. Nagtuo kong nakaila na kay ko sa kumbana, pero wa pa man gid di ay. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mukha mga hikalang kaagi ni Cherry nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit ka nagulahan, Almost Over You. Ang mong kaagi gibahatan doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga hikalag mga sukinti paminaw, kinasingkasig ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. O gingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ng akong kaagi. Ako si Joel. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Only For You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Magaling sa kalalaki nga taga Barangay Mindanao, Malabuyok, Cebu. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Joel. Bajul, huwag nyo kayo lingaw din sa ito ba? May paug, mukuyog na ko eh. Ha? Asa ba? Pinad ba? Nagkinahal mo ng tao nga akong gitrabahoan. Sumanganahan ka? Saan ng trabaho ba? Ay, bodega lagi sa mga soft drinks. Pero di man noon kapoy kay daghan ta. Sumam, trabaho ka? Ah, sige ba? Pero nanghilan sa kung nilang mga magpapa. Uy, Unsa? Syudad? Oo ma, manarbaho ko sa syudad. ya, usam sang trabaho ang imong sundan nito, Joel. Kuan lagi ba? Kanang budiga sa mga soft drinks. Uy, pug arte ng trabaho, ah. Ngalasa di ka na. Okay na po eh. Ano na sa trabaho nga bugat tinis bukid ba? Manarbaho ko pa. Kaugot. Uy, Okay. time pa. Imo ning tugtad nga mo adto og syudad ang imong anak dong? Ya, patuan na eh. Di na na bata. Pwede kape na bayan na. May gani kay disugot ra ang imong mama o papa. Nga mukuyog ka na ko ba? Sugot ra taon ba eh. Di naman sa bata nga ila pampugnan.
Mao gyud. Ay! Boss! Oh, I-file niya rin yung basyo soft drinks, ha? la. Ah, dali boy. Ato sana ipahil ka ng mga basyo soft drinks. Ay, salamat. Magkapahuway na gid ko. Kapoy-kapoy sa yung trabaho, ara. Pero, sige lang. Antoso na rin ako. Ang importante nga, may trabaho ko. Saman, kaya rin mong trabaho din eh. Kaya ba? Kaya. Ako nalay usahay kapoy. Labi daghan ang magpa-deliver. Pero, kaya ra eh. May noon. Joel! Kaya deliver yung surprise, bay! Ah, dito sa baya, kay naku i-deliver. Asa man ni hatod bay? Sa among ami ko. Kuyog lang ka na ako. Kagwapa niya. Salamat sa pag-deliver, migo, ha? Ah, may sa pa yan. Ah, sige miga, adano ko. Kadayon sa amigo, eh. Mamiya makagbuhi. Oh, Ila-ila sa ta. Ako si Beverly. Joel. Hatagi ko si mong number, B. Ah, ha? Ayay ka, pasig na ibog tos bibirli ni mo bay. Wow, tingali ba eh? Way siguro bay uy. Kaya nga nung siya mag-iunang nangayog number mo bay. Gusto lang tingali siyang makihigalan ako. Uy, hindi nga may ni-text ako. Hi, kumusta? Hindi sa ni? Ah, akong tawagan, Bi. Kumusta? Kinsa din eh. Ang bago ni mong amiga, si Beverly. Ikaw din eh, Ver? Uy, kumusta naman ka? Mia, gwapa na gihapon. Mana ko masimang trabahong ana. Ha? Nga naman? Wa lang. Gusto na ko makakita nimo. Ha? Salamat itaon. Managin ako file ang mga butilya. Bajal, Ah, bay. bye. Kling, unsam ka diha? Sa pagigbuhat? Okay na ba eh, manan ako file. Sige, sige, sige. Kanang, ato sa, kuan bi? Ato sa itong bisita ni mo bi? Ha? Bisita? Kinsa may bisita na ko? Hi. Beverly? Uy, ikaw mo ko din eh. Ako yung taon. Asa magpa-deliver kag soft drinks? Ay, dili, uy. Daghan pa mix stocks dito. Nga nung niya magka. Gimingaw ko nimo. Ha? Unsa di kang orasa mo out? Karong taod mo out ami. Paabot onti ka. Nga no din nga, nagigpanuroy mo ka ako din sa Plaza, Beverly. Ganahan magugko din kay hangin ba? Sabagay, nindot sa suruyan din na. Kaya nindot kayong mong lugar. Malingaw sa tagtanaw-tanaw sa mga tao nga, mga agi. Maog yun. Pila day edad ni mo, Joel? Edad. Tiguangan ako eh. 20 kape na ko. Ikaw, pila yung edad mo? Running 17 ako. Lah, kabata ba ko din mo? Bata bitaw. Pero, makahibaw na mahigugma. Ha? Ganahan ba ako ni mo? Beverly. Kasurtihan mo eh.
Ang papay mo nanguyab mo. Di madahabay eh. Ha? Oo, sige ba na? Bata ba Beverly? Kumpara na ko ba? Paingon pa ko siya 17. Nya ako, 20 ka na. Ay, okay ra na ba yun? Kanindot na ng bata ang babaya. Trip pa na ako nakagusto sa Kimberly na ko ay bidab. Asipak na lang. Bay. Hindi kami naabot nga load. Kasi mo nag-load ako. Si Beverly, nanawag ka. Hello? Hello, Al. Oh, nanawag mali ka. Lagi, nadawat ni mo ang load? Ha? Ikaw din nagpa-load ako, Ver? Uy, nganong giloadan mo ko nimo? Aron, makareply na yun ka kung mag-text ko ni mo. Beverly. Ay, haya na ni mo ba yun? Na may tiglo ni mo? Di ko ganahan ni bay. Kay mura naman hinuod og akong gipahimus na sa Beverly. Ako pa ni mo no, istoryahin nagtarong. Panghuyab ay nagklaro. Abi ko, di ka makatunga. Beverly? Siguro magtanaw na ko. Uy. Dili gud tahon. Ipay magani kay ko pag-text nimo nga makikita ka na ako. Mau ba? May isulti ka na ko, Wal? Kuan, Beverly, kanang... Manguyab ka na ako sa... Beverly, abi ni mo, guwapa ka. O buotan. Pero, minor di edad pa man ka, uy. Ang ano di ay? Musulti na ko na mas tinuuna. Ganahan kay ko ni mo. O nibati na sa kugugma ni mo. Pero, di ta mahimo nga magkauyap. Ha? Nga naman. Bata pa kay ka, Beverly. Mag-17 pa ka. Samtang ako, 20 ka pina. Nga naman di ay. Uwa magbitigo ang ubata sa gugmagod. I'm sorry, pero di ko pareha sa ubang laki nga mapaimuslanon. Bata kay ka para nako. Maong pangita lang lalaki nga parehas ni mo gidat. Joel. Usbon ko, nakagusto ko nimo. Laki ka. Pero di mahimo nga magkauyab ta. Di ka pa kay nako. Pangita ng lalaki nga parehas ni mo gidat. Joel. Naibaw ko nga gisakitan si Beverly sa akong gisulti niya. Pero di na ko kaya nga paimusla ng iyang pagkabata noon. Sa pagkaroon, may kaugalingon akong pamilya. O bahay ni Beverly, ako nasayran niya minyo na sabsiya. Di na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power sa RMN. Mo kita mga hikalang, kaagi ni Joel nga taga Barangay Mindanao, Malabuyok, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nakulahan. Only for you. Ang mong kaagi, gibata no doa sa radyo ni Ricky Persuel, garing gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa pamadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tanumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, salamat sa inyong
pagpamina. Maayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. O gingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong kaagi. Ako si Joel. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Only for You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Magaling sa kalalaki nga taga Barangay Mindanao, Malabuyok, Cebu. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Joel. Recorded by Radio Mo TV. Bajul, huwag nyo kayo lingaw din sa ito, bay. May paug, mukuyok na ko eh. Ha? Asa ba? Pinad ba? Nagkinahanglan mo kung tao nga akong gitrabahoan. Sumangganan ka? Unsa mo sa nang trabaho ba? Ay, bodega lagi sa mga soft drinks. Pero di man noon kapoy kay daghan ta. Sumam, trabaho ka? Ah, sige ba? Pero nanghilan sa kong nilang mga magpapa. Uy, Unsa? Syudad? O ma, manarbaho ko sa syudad. ya, usam sang trabaho ang imong sundan nito, Joel. Kuan lagi ba? Kanang budiga sa mga soft drinks. Uy, pug arte ng trabaho Ngalas sa di ka na. Okay na po eh. Ano na sa trabaho nga bugat tinis bukid ba? Manarbaho ko pa. Kaugot. Uy, Okay. tempa. Imo ning tugtad nga mo adto og syudad ang imong anak dong? Ya, patuan ay. Dito bitaw na bata. 20 kape na baya na. May gani kay disugot ra ang imong mama o papa. Nga mukuyog ka na ko bay. Sugot ra taon ba eh. Di nam sa kubata nga ila pampugnan. Mao gyud. Ay! Boys! Oh, I-file niya rin yung basyo soft drinks, ha? la. Ah, dali bay. Ato sana ipahil ka ng mga basyo soft drinks. Ay, salamat. Magkapahuway na gid ko. Kapoy-kapoy sa yung trabaho, ara. Pero, sige lang. Antoso na rin ako. Ang importante nga, may trabaho ko. Karasawan, kaya rin mong trabaho din eh. Kaya ba eh? Kaya. Aw na lang usahay kapoy. Labi na daghan ang magpa-deliver. Pero, kaya ra eh. May noon. Joel! Kaya deliver yung surprise, way! Ah, kadito sa baya? Kay naku i-deliver. Asa man ni hatod ba eh? Sa among amigo. Kuyog lang ka na ako. Kagwapa niya. Salamat sa pag-deliver, migo, ha? Ah, may isa pa yan. Ah, sige, miga, adano ko? Kadayon sa amigo, eh. Mamiya makagbuhi. Aw, Ila-ila sa ta. Ako si Beverly. Joel. Hatagi ko si mong number B. Ah, ha? Ayay ka, pasig na ibugtos bibirli ni mo ba eh? Wow, tingali ba eh? Way siguro ba uy? Kaya nga nung siya mag-iunang nangayog number mo ba?
gusto lang tingali yung makihigalan ako. Uy, hindi nga may ni-text ako. Hi, kumusta? Ano sa man eh? Akong tawagan, be. Kumusta? Kinsa din eh. Ang bago ni mong amiga, si Beverly. Ikaw din eh, Ver? Uy, kumusta naman ka? Gwapa lang gihapon. Mana ko mas mo trabaho ana. Ha? Nga naman? Wa lang. Gusto na ko makakita nimo. Ha? Salamat itaon. Managin ako file ang mga butilya. Bajal. Bay. Bay. Kling, unsam ka diha? Sa pagigbuhat? Okay na bay, manan ako file. Sige. Karang, ato sa, kuan bi? Ato sa itong bisita ni mo, bi? Ha? Bisita? Kinsa may bisita na ko? Hi. Beverly? Uy, ikaw mo din eh. Ako in town. Asa magpa-deliver kag soft drinks? Ay, dili oy. Daghan pa mixed stocks dito. Nganong niya maga? Gimingaw ko nimo. Ha? Unsa di kang orasa mo out? Karong taod mo out ami. Paabot ang tika. Ngano day nga nagigpanuroy mo ka ko din sa Plaza, Beverly. Ganahan magugko din kay hangin ba? Sabagay. Nindot sa suruyan din nila. Kaya nindot kayong maong lugar. Malingaw sa tagtanaw-tanaw sa mga tao nga mga agi. Maog yun. Pila day edad di mo, Joel? Edad. Tiguan ako eh. 20 kape na ko. Ikaw, pila edad mo? Running 17 ako. Kabata ba ko rin mo? Bata bitaw. Pero, makahibaw na mahigugma. Ha? Ganahan ba ako nimo? Beverly. Kasurtihan mo, eh. Ang papay mo nanguyab ni mo. Di mo nahabay eh. Ha? Oo, sige ba na? Bata ba Beverly? Kumpara na ko ba eh. Paingon pa ko siya 17 eh. Niya ako, 20 kape na. Ay, okay ra na ba yun? Kanindot na ng bata ang babaya. Kudripa na ako nakagusto sa Kimberly na ko ay bidab. Asipak na lang. Bay. Hindi kami naabot nga load. Kasi ba nag-load ako? Si Beverly, nanawag ka. Hello? Hello, Well. Nanawag mali ka. Lagi, nadawat ni mo ang load? Ha? Ikaw din nagpa-load ako, Ver? Uy, nganong kilodan mo ko ni mo? Aron, makareply na yun ka kung text ko ni mo. Beverly. Ay, na ni mo ba yoy? Na may tiglo ni mo? Di ko ganahan ni bay. Kay mura naman hinuod og akong gipahimus lang sa Beverly. Ako pa ni mo no, istoryahe nagtarong. Panghuyab ay naglaro. Abi na ko, di ka makatunga. Beverly? Siguro kong tanaw na ko. Uy. Dili gud tahon. Lipay magani kay ko pag-text ni mo nga makikita ka na ako. Mau ba? May isulti ka na ko, Well? Kon, Beverly, ka na. Manguyab ka na ako sa... Beverly, abi ni mo, guwapa ka. Og buotan. Pero, minor di edad pa man ka, uy. Ang ano di ay? Musulti na ko na mas tinuuna.
Ganahan kay ko nimo. Ug nibati na sa kugugma nimo. Pero di ta mahimo nga makauyab. Ha? Nga naman. Bata pa kay ka, Beverly. Mag-17 pa ka, samtang ako 20 ka pina. Nga naman di ay. Uwa mo bitigwang o bata sa gugmagod. I'm sorry, pero di ko pareha sa ubang laki nga mapahimos lanon. Bata ka kay ka para nako. Maong pangitan lang lalaki nga parehas ni mo gidat. Joel. Osbon ko, nakagusto ko nimo. Laki ka. Pero di mahimo nga makauyab ta. Di ka pa kay nako. Pangita ng lalaki nga parehas ni mo gidat. Joel. Naibaw ko nga gisakitan si Beverly sa akong gisulti niya. Pero di na ko kaya nga pahimusla ng iyang pagkabata noon. Sa pagkaron, may kaugalingon akong pamilya. O bahay ni Beverly, ako nasayran niya minyo na sabsiya. Di na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mo kita mga hikalang kaagi ni Joel nga taga Barangay Mindanao, Malabuyok, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nakalahan. Only for you. Ang mong kaagi gibota no doa sa radyo ni Ricky Persuel garing gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga hikalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa paminaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining tanumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Umaka ipanas sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Kathy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, starting over again. We're just too RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Cebu City ang tumatatampo nagdasangan nga Kathy. Unya, kumusta naman mo ni John Day? Maulang gihapon. Asi mo ulang gihapon? Ikaw ra gihapon mo inaning kamot? Oo. Na, unsa? Nya, kaya pa nimo? Hambot dayo eh. Day, istoryahin na si Jonard, uy. Ayaw pa paabot nga wala kay gibilin para sa mong kaugalingon. Day. Kapoy na bitaw gid kaayo. Wala ko makasabot sa sitwasyon. Babe? Oh, nga naman ang naon mo? Karon pa kanimata? Oh, babe, namaway kong tug kay dugay kong katog gabi eh.
Dugay ka ko na magduwa og email good. Jonard, gikapoy naman ko eh. Kapison sa. Sa atong sitwasyon. Dili ko moirog sa kinabuhi kung hangtod sa hangtod na lang ko magpasaan nimo. Kathy, Og labaw nang dili ka maning kamot kung naapa ko. Kay magsalig ka na ako. so may gusto nimong mahitabo? Gusto ko kausaban sa akong kinabuhi. Gusto ko mo asinso. Undangon na ni nato. Oh, kung may gusto nimo, sige. Atagan ka sa mong kagawasan. Salamat, Jonard. Sakit na, day, uy. Pero, mo ihuna-huna nga mo ni makaayo ni mo. Magmalipayon ka ako, adi, day. Sakto ka, di akong desisyon. Day, usahay kinahanglan sa natong gamito ng atong utok. Ayaw pa minawa imong kasing-kasing. Day. Kapyo, Ha? Ngano? nakabantay na ko nga murag luya kay kagnaw. Okay tarong tog? Wa. Nahubag pag mong mata. Kat, nalang ko yung pangutanan ba? Unsa man na? Wala lagi ko makabantay nga na kay post about ninyo ni Jonard. Kuan. Wa naman, mi. Ha? Wa naman kasinabot. Uy, di ba 7 years naman mo? Karam na lang mong wa magkasinabot? Anak gid na. Sa ato pa, nanaday ko chance. Ha? Kung manguyab ko, sugtong ba ko ni mo, Kathy? Ken. Ha? Nakauyab na kadayon? O, day. Grabe. Upat palang gani kabuwan sukad nga nagkabuwag mo ni Jonard. Uy, uso heal ni mo, day. Gigamit lang nako akong utok, day. Kaya if dili nako i-divert ang akong huna-huna, padayon kong maminaw sa akong kasing-kasing. Og si Jonard lang gihapon ang akong pangitaon. Bisan og, wa pa ka makailagid kaayo niya? Ha? Kat, na ako isulti ni mo. Ugunta, di ka malaing. Unsa man na? Na ako'y mga anak. Ha? Okay ra ni mo? Okay raman. Way problema. Salamat taon. Abad ko malain ka. Ken. Dili gid ka balain. Kay wa kay paki. Day. Gihimo nimong panakip buta si Kenday. Makapasakit kag tawo, ana. Sige lang, good. Panikamutan man sa dako nga ma-in love ko niya, day. Happy anniversary, love. Love, naghago pa mong yung kagluto din sa apartment ni mo, uy. Okay na na. Kay special nung adlaw. Ha? Kat, gusto na ko nga mag-ipon na ta. Mag-ipon? Oh. Dali kay kumingaw ni Mugot. Aw.
Sige, pwede ra. So, nisugutan ka? Mm. Thank you, love. Bless mo ni Tita Kati ninyo. Bless ko, tita. Bless ko. Ka mga buotan. Pag-anad mo ha, kay anhina mo puyo si Tita Kati uban nato. Ha? Wow! Nisugot ka? Oo. Ang na magpapahawaon ako mga bata. Day, ano nag-antos makag-ingon ana, uy? Pwede rin ka ni mo love si Ken. Day, pinangga kayo ko ni Ken. O, hinihina na sa kung nakagusto niya. Maumbaruga na lang ginin ako. Papa, dili na mo magpalit ni Mama? Nak, ayaw pagsulti anak ko na Tita Kati mo. Ano man? Ken, okay ra. Dili pa na makasabot ang mga bata. Pa, Ay. kailangan ko magbalik mo ni Mama. Mag-istorya lang unya ta na, ha? Tiyawa sa mugaon. Love, nakuiyang yun mo. Unsa man na? Kinalang kong magpakarod ingnon nga okay mi sa inahan sa akong mga anak. Patuon ako sila nga nagbalik mi. Unsa? Unya ako? Sorry, pero di na ko magwantang akong mga anak. O ginahanglan nga adto mo puyo ang akong ex sa apartment. Akon mauna. Mas maayo pag magbuwag na lang taken. Kati. O niya, wala ka masakit eh. Sakit gamay. Kay si Jonard pa man gihapon ng imo, good. Hoy, si Jonard ba? Maayo naman trabaho, no? Mao ba? Maayo hinuon. Unta mo asenso na siya. O niya, ikaw? Unsay plano ni mo? Dili sa kumusod og relasyon day uy. Mag-focus lang sa gusto kong trabaho. Congrats, Day! Na-promote kid ka! Thank you, Day. Too, di ay. Naay gusto makikistoryahan ni mo. Ako na lang sa siyang gi-invite. Ha? Kinsa man? Ay, to ana ay! Ay, Kat. Jonard? Biyaan sa tamo, ha? Nganong ni amang ka? Di na ko magpaliko-liko pagstorya. Dugay na ko nagpaabot ng may tabo ni. Pero wapa ko'y kaisog. Ug karon nga, okay na nga akong karir. Gusto na ko nga makuha ka og balik. Jonard? Ug mamawi ko nimo sa tanan akong pagkuwang nimo. Labag yapon ti kakat. Ikaw ra gid ang babae sa kong kinabuhi. Salamat, Jonard. Salamat kay di balik ka. Og mahal pasad kaayo ti ka, Jonard. And when I hold you in my arms, Nagtuogid ko nga dito na lang may kutob ni Jonard. Pero kung kamol gid ay ang para sa usag-usa, bisag pila pa ka tuig ang mulabay,
Abuton gihapon mo. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may higalang kaagi ni Kathy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga naguluhan. Starting over again. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. Iris lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagtanong. Ngayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa uskawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Chris. Sa di ko pasugdan pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Heaven Knows. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba da sayang kaagi karon? May kaning sa kalalaki nga taga Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Chris. Mitch, pwede manguyab nimo? Chris, Elementary pa lang ta, nakras na ko nimo. Karon nga senior high school na ta, basin og nakoy chance nimo. Basig pwede na. okay. Okay? As in, kita na? Oh, Yes! Babe, thank you sa pag-abot sa kong kinabuhi, ha? Ako may angay nga magpasalamat nimo, babe. Kay pinangga kayo ka nimo. Boto gani kayo sa lama magpapa nimo. Mao ba? Mali pa yam sa tang may bawa na. I love you kaayo. I love you more, babe. Bay, tanda ko ba? Totoo na maging mong Mitch. Nya, nakascore na ka. Wa ba eh? Dagko kong respetos kong ihab. Di pa siya anda manabutang ha. Mo'y sultihan anak kong iyalan ang ihatag inig human sa mong kasal. Oh, wow! Nga mo yung ano ang plano, ha? Siyempre, oy. Si pagtuunin mo, dua-dua lang nga mo. Ah, di man. Pero, bata pa tayo, eh. Tagan bang pwedeng mahitabo? Ay, noon. Pero sigurado na ko sa kong kaugalingon ba eh. Siya na ang babae nga kong pakaslan. By Chris. Babe, pili na lang kaadlaw ang paaboton og mo-graduate na ta sa high school. Mo lagi, babe. Excited ako sa college life. Ako sad. Same gyapon tag-eskwelahan ha. Siyempre, di ka pasagdan, no? Napalang unay magbinuang ni mo. Aw, laki. Anya, unsa may course ko haon ni mo rong college? Nana kay nahuna-hunaan? Buwan na lang
lang itong paabutan o mag-graduate na kita sa college. Mahugid, babe. Nga naman ka. Nangluspad lagi ka. Okay ra ka? Okay ra ko. Lain lang akong lawas gamay. Mao ba? Tingalig. Tungo tingali nas panahon. Pahuil na kagsayo ron ha. Unya, inom mo dagang tubig. Yes, babe. Nialagi ka sa amo. Dibisita ko, aron mangumusta ni mo. Absent ba kag pila ka adlaw? Unya, ningon mas mama ni mo nga nara daw ka dinhi sa imong kwarto, wa kay gawas-gawas. Kumusta naman ka? Medyo okay naman akong paminaw. Maynon? Timpa, kada ko gusto magbundok sa bukton. Noon sam ka? Ingon anak manggit kugod kung padung ko dugon o baka gikan ko sa menstruation. Naibaw minong ko anak, pero wag dako ra man gyud ni. Karon pa man ni nahitabo. Ayaw na lang ko na una, Abi ni mo, nalipay kong niya ka. Kay marag, mas nalagsik ko. Tinood ka? O, ligi. Mitch. Ingon ka, dili pa kaandam. Ready na ko. Unsa? Sure ka? Okay. Lumiyas kong tuog, eh. Bugnaw kin panahon. Asam itong cellphone ako. Dara. Uy, milagro na nga way message mates na ako. Mo-message magigta na siya na ako. Unsa? Wa na magparamdam si Mitch ni mo? O bay, pila na kadlaw. Mo ba? Ito ang sila. Maginay kong buhaton bay. Wa na dinhi ang among anak. Unsa, tita? Sorry, Chris. Pero nanugon siya namo nga dili na siya magpasamok pa nimo. Tita? Pasensya kaayo. Tita? Kalito ng hitabua ba eh? Ngano magha? Sa may rason? Was ko mahibaw bay. Huwag gali ko mahibaw kung unsa na balita niya ron. Gibla ko niya sa tanan niyang social media account. Ug di sa dako siya makontak. Sakit kay ni para nako. Di ko ni madawat. Bay Chris. Coffee? Juliana? Libre ka niya? Ha? Nga naman? Dinner ta. Libre na ako. Juliana, pasensya na pero di ko pwede unya. Mao ba? Gun? Pero sige lang. Next time na lang. Sige, Juliana. Pasensya na ha o salamat kis pagsabot. Ako ba ni mo bay? Maglingaw-lingaw ka? Kanang Juliana nga yung giingon, klarom rin na. Nga, nagagusto na ni mo. Dugay na mong wala ni Mitch bay, di ba?
Mag-upat na katuig. Panahon na para maglingaw-lingaw kasi mong kagalingon. Bay, Nalipay ko nga finally. After sa pila ka rejections nga ako nadawat nimo, sa sigig patagad na ako nimo. Nadutla na gid in taon ka. Ikaw na nanghagad na ako ron. sorry. Sorry, Juliana, ha? Sorry kung karon pati ka makita. Way kaso na ko, Chris. Ang importante na ako nga nakita na ko nimo ron. Juliana. Uy, ang mama ni Mitch nanawag. Nga magka. Hello? Chris, doon na kay kinahanglang mahibahuan. Pwede ba tang magkita? Tita. Anong daghaman ng tao silang Mitch? Ay kihaya. Dali, Chris. Tita, kinsa ang... Oh. Si Mitch? Sorry, Chris. Sorry kung karon pa ni nako mapahibaw nimo. Pero dugay nang naay sakit si Mitch. Leukemia. Nihangyo siya nga dili ipasulti nimo tungod kay dili siya gustong imo siyang kaluyan. Naa siya'y gibilin nga handumanan nimo. Unsa, tita? Carlos! Dali! Hi. Anak ni Mitch. Anak ninyo ni Mitch. Si Carlos. Unsa? Dili. Maoy hangyo ni Mitch na mo. Nga ipaila na mo siya nimo kung mawa na siya. Nahibaw siyang dako kag kahiubos niya. Ugunta mapasaylo nimo ang among anak, Chris. Kiduko. Dili. She's always on my mind. Sakit kayo para nako nga mao ni gidangatan siyang sitwasyon. Dapat unta na ako sa panahon nga naglisod siya. Nga nasakit siya. Mao day nga na ako'y makitang bunog niya atong panahon nga kami pa kay nanaday siya sakit ato ug iya lang kitago nako. Sa pagkakaroon, focus kog maayo para sa welfare sa mga anak. Dinhi lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Chris nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo awit kadagolhan. Heaven knows. Maybe my Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadar sa Handumanan Official Facebook page. Hangdod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.